Halos kada adlaw makita sa kadalanan sa Davao City ang mga miyembro sa tribo nga manglimos og kwarta sa mga motorista. Sagad silang makita duol sa mga traffic light, mabuntag man o mahapon. Risgo alang kanila ang paglatagaw sa kalsada. Gipang-rescue na sa lokal nga gobyerno ang mga miyembro sa tribo nga maglatagaw ug manglimos sa Davao City ug gibawala na sila nga mulugsong sa sentrong bahin sa Davao kay delikado nga basin ug maligsan ug maabuso. Giklaro ni Risa Grace Naive, ang observer sa Crisis Intervention Center Balay Dangupan, nga dili apil sa ilang atimanon ang mga naglatagaw sa kalsada sa Davao City nga nangayo og limos sama sa tribong BADJAO. Kaya nga to ang Balay Dangupan, sir, wala man gagasagop og mga kanang IPs nga nagaloiter sa ato ang city, kundi katulad yung mga children nga rescued. Tungod kay naka-experience sila o pangabuso. Mga batang giabuso sama sa sexual ug physical ug ubang domestic violence ang ilang gina-rescue o ginatiman sa Balay Dangupan aron matagan nila og psychosocial ug trauma recovery intervention. Dugang ni Naive, rescue sila og tabangan nga makauli sa ilang balay o di ba kahaihatod sa ilang lugar kung dayo sila sa Davao City. Sa ato ang mga IP, sir, na atay usually ang ginabuhat dito sa atong city, gina-educate sila o ginapauli sa ilahang nagkadaiyang mga origin place. Ubay-ubay paghihapon ng mga miyembro sa tribo ang makitang nagapanglimos sa mga kalsada sa Davao City. Hilabi na nga nagkaduol na ang holiday season. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.